Madayaw Davao, what's up mga kabaro no? Mga kabaro, nako karon sa Katalunan Grande mga kabaro no. Ato ning baybayon ning dalan sa Katalunan Grande, tanaw na tugon sa mga improvement ring lugar mga kabaro no. Yan mga kabaro no, pagkaroon mga kabaro no, nagsugod ko sa ilahang karaan nga barangay mga kabaro no. Mo nilang karaan nga barangay diri mga kabaro. Pero sa nagian ako dito kanina mga kabaro no, gi-construct dito nga bagong barangay. Ya kining diri mga kabaro no, elementary school sa Katalunan Grande. Oops. Tanaw na to mga kabaro no. Nindot po ni siya nga elementary school mga kabaro. Colorful. Mga kabaro. Nya kana mga kabaro nagatubang lang sa ilahang barangay hall nga daan. Nya covered court. Police substation yun eh, police outpost. Nya mga kabaro na padayon tas pagbaktas ato ning baybayon ning area sa Katalunan Grande mga kabaro no. Ang kapitan diri mga kabaro no, kung wala ko nasayop no, asawa ni Sir Paulo no, Sir Paulo Duterte, atong mahal na congressman diri sa Davao City mga kabaro no. Oops. Ano mga kabaro ang covered court, pag covered court nya ang nakalamian ning Katalunan Grande mga kabaro na sila'y nanay bus diri mga kabaro no, nagabiyahe no, gikan dito sa downtown mga kabaro unya diri padulong sa Katalunan Grande. Metro shuttle mga kabaro no. Nya mo ni mga kabaro atbang lang sa covered court bus stop mga kabaro, bagong gihimo nga bus stop mga kabaro no. Nya karon mga kabaro padayon ta sa pagbaktas mga kabaro no. Uy, sulod sa ilahang Katalunan Elementary School mga kabaro na diri ilang mga emergency fire truck nya ambulance, uban pang rescue mga kabaro no, rescue truck mga kabaro nya pakaron mga kabaro padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Nya mutabok ta sa pedestrian lane. Oops. Muna mga kabaro no, walking tour ta diri sa ilahang lugar no, sa Katalunan Grande. Og mo ni dagway mga kabaro sa ilahang siguro mga kabaro no, sa Barangay Tanod ni nga isyu. Oh, simple lang mga kabaro. Ayan mga kabaro no, mao na ang entrance sa Katalunan Grande Elementary School. Nindot pud kay mga kabaro no. Nya sa diri Pag-ibig, Project Hope, Daycare Centers. Okay. Pagkaroon mga kabaro, daghan siya og sagbot. Wala natin man kay online class magul mga kabaro no. Nya mga kabaro padayon tas pagbaktas no. Og ato ni tanaw ni ang ilahang bagong barangay hall mga kabaro no. Wow. Third floor tama mga kabaro no. Mo ni ang bagong barangay hall diri sa Katalunan Grande. Sa pagkakaroon mga kabaro, mo ni tsura mga kabaro. Kung mahuman siguro niyo kasi pagkakaroon mga kabaro i-construct pa no. Kung mahuman siguro niyo mga kabaro, perting kapuha mga kabaro. Third floor mga kabaro no, Litis building mga kabaro. Padayon ta mabaktas diri mga kabaro no, ato pa ring susihon kung unsa pay nga bag-o diri sa Katalunan Grande. Padulong ta dito sa skyline. Oh. Saan diri Minute Burger. Uy. Nya mga kabaro. Davao Jubilee Foundation. Diri aday madna mga kabaro. Davao Jubilee Foundation. Nya mga kabaro, padayon tas pagbaktas. Sa 5 minutos akong baktas mga kabaro. Alas 3 sa hapon mga kabaro no, perting inita. Yeah, may hapon ya. Oy. Dapat ka. Nya mga kabaro no. Uy. Mao din mga kabaro. Ug nya nakikitaod nga commercial nga lugar mga kabaro no. Wala pa, di na ito matawag building kaya naman first floor pa man siya. Oops. May mga baligya isda, prutas. Uy, yung saan nga building ni tala na to. Ano mga kabaro no, kung saan nga building. Oops. Kabaro. Kanya, get bangan og 70 Adventist. Nya mga kabaro no, taas-taas po ni ang Katalunan Grande mga kabaro. Kagikan dito sa Diversion Road, katog yung National Highway dito sa Diversion.
hantod kataas mga kabaro no, dito pa sa Lula Mamis. Uy, saan nga building? Charlie Julia Building mo mga kabaro no, nya establishment na po siya, daga na po commercial nag-tenant mga kabaro no. Oops. Uy, baktas na mga kabaro no. Uy, ugunsa pa yung mga kabag-uhan dari adapita mga kabaro. Uy. Oh. Namo ginag-request mga kabaro nga subscriber nato nga ipa-walking tour daw ni ang ilahang lugar diri sa Catalunan Grande. Gusto nila makita mga kabaro no, kung saan ay kabaguhan diri sa Catalunan Grande. Oops. Uy, sagaran diri mga kabaro, tok-tok. Oh. Saraya. Ligid? Oh. Usa siya sa multicab nga ligid o kini sa tuk-tuk? Ayahan niya. Asa po yun napalit ni? Ya, matina. Tagpila pod? Wala di. Utang ra ni. Ang kining ligid? Dili. Pila po kantina ni utangon niya? Mga 200 plus. Ha? Mga 200 plus. 200 plus? Pero kusog dagan ba no? Okay ra kay sip ng japot sa mga pasahero. Yeah, salamat ya. Agi lang kuya. Okay, naka-on din ni ko. Yan mga kabaro no. Uy, Motor Trade Building mga kabaro no. Third floor, wala pa nahuman. Oops. Yeah. Kana sa at mga kabaro, tanaw na to. Uy, NCC Supermarket, Hardware Max. Siguro nagrinta lang ang NCC siguro dira o ilahagi ng building. Oh. Ito mga kabaro. Uy. Mga kabaro. Ano sa tayo dito? Yeah, may hapon ya. Yeah, may hapon. Sa NCC gini siya nga building? Oh. Ha? Ilaha gini building sa NCC? Kailan yung ajer? Nagrinta lang sila? Rinta lang rin pag namin ni among ni ano. Sige salamat Mga po mga kabaro. Rinta lang din yung mga kabaro. Oh. Yeah mga kabaro, napadayon at pagbaktas mga kabaro no? Wala pa tayo katunga sa itong baktason mga kabaro no? Kaya kung asa mabot akong battery mga kabaro no? Dito na po tataman. Oops. Sinadri Uy. Yeah, may hapon. Uy. Nya mga baro no, mangita tag tubig no kay mura og layo may itong baktason. Mangita tag tubig mga kabaro no. Oops. Uy. Gusto mo tanaw na ako no. Darah mo siguro ni Villa Monte Maria. Mo siguro ni giingon sa ko ang sabi tanaw ko Tanaw ang baro no kung unsa tong gi-request ako ang subscriber no nga oops Villa Monte Maria. Ya baro no. Nya sa pagkakaroon mga baro. Mangita sa kog plaster mga baro Oops. Akong tanahon. Tanahon ako ito mga kabaro no? Kung sa ito i-comment ni kuya Santiago Villa Tiringas. Te, asa Santiago Villa te? Ha? Wala, balo. Sige, salamat Oops. Uy. Mga kabaro. Sa nakita na ko mga kabaro, no, daghang tao. Basta daghang tao mga kabaro. Progressive ang lugar mga kabaro, no, pag daghang tao. Sir, mayong mo to. Mga kabaro. Uy.
Oops. Uy. Udto hapon naman ay mga kabaro. Ay mga kabaro. Oh. Sa karon. Ay mga kabaro. Mali lang karaan ng mga building diri mga kabaro, no? Oops. Hinahina lang tagbagtas mga kabaro, no? Kaya mura o layo-layo pa niya itong bagtason mga kabaro. So nakita na ko mga kabaro, matagkilid mga kabaro, no? Nagi nagnegosyo matagkilid. So karon ya, asa ang Santiago Villa? Ay dito na Tumoy. Okay, salamat ha. Salamat. Mga kabaro, no, ang akong gihanting subdivision dito na Tumoy mga kabaro. Sir Ronyo, pasensya kayo Sir Ronyo, no, kay naday sa Tumoy nya sa karon nagsugod mangugos barangay. Gusto na ko adtuan kung unsa pay mga development dito sa unahan sir nya karon. Ang imo dito sir, dito dai sa Tumoy pa, pasensya kay sir, no, wala na ko na kuhaan, di na po ko mabalik sir kay kini mo akong vlog sir, walay putol. Oops. Wala pa i-open mga kabaro, no. Salamat ko sir Sir Hunyo, kay sa imong comment sa kuha nga ipa-vlog nimo to ang Santiago Villa apan wala na ko natutuban sir, no. Oops. Ngita og tubig mga kabaro, no, kay El Grande multipurpose. Oh. Yeah, ngayong hapon. Sa pagkakaroon mga kabaro, no, 12 minutos na akong binaktas mga kabaro. Sa nakita na ko mga kabaro, no, ang lugar diri sa Catalonia Grande, grabe ka progressive. Kaya naman sama sa makaduhan akong ingon mga kabaro. Matagkilid mga kabaro, no. Matagkilid mga kabaro, building. Niya daghang kay ng negosyo mga kabaro. Oops. Og asa ta makapalit og mainom nga tubig pandamay. Ngita tag tubig mga kabaro, no. Hoy. Kay kung dili ko mo inom og tubig mga kabaro, sa kainit sa panahon mga kabaro, no, akong laway mahurot. Ug unsa ni diri ang covered court? Siguro mga kabaro, no, sa kini nga estate mga kabaro, Catalonia Grande pero nay covered court. Unsa kani diri Uy. Oh, Smart Ski Live Smarter Better World. Okay. May hapon. Agi ko ha. Oh. Ano ni diri Aha. Maro. Mo ni mga kausaban, no. So sige na hog agi diri last na kong agi diri mga baro, no, siguro 2017 dili pa hingani ning kuan. Dili pa ni hingani ning Catalonia Grande mga kabaro, no. Sa karon perti na naghanag establishment mga oy. Sa karon mga kabaro, no, perti na naghanag establishment kag ipantupod mga kabaro. Oy, shout out ya. Mo na mga tao mga kabaro, no, nga positive sa vlog mga kabaro, no. Positive ug una-una nga naga-vlog ang tao. Kaya namang iba mga kabaro pagkuhan sa tanaw, dili kayo makuha nilang oy nag-vlog. Last time mga kabaro, tong nagsugod pa jud og vlog mga kabaro, no. Katong nagsugod-sugod pa jud ko, tong nag-practice pa gyud. Try na ko ang Kiblawan mga kabaro, nag-vlog ko. Shout out sa mga taga Kiblawan, no. Try na ko dito vlog sa Kiblawan mga kabaro. Mo to kung gi-edit mga kabaro, kay nag-backtas ko mga kabaro. Nagunit ko kamera. Suko kay sinanay kay unsa na daw nakaon sa mga bag-ong tubo karon. Ya, may hapon na to ya. Ya mga kabaro, no, mangita tag tubig. Oops. Ayo. Namoy tubig, ma'am. Pwede ta kapalit?
Tagpila ka na? Tagpila? 15. Ha? 15. 15? Sige, tagay ko isa. Pwede tubig mga kabaro, no? Kay layo na itong baktas niya. 15 minutos na nagbaktas. Taas-taas na yung Catalonan Grande, ma'am, no? Ha? Ah, thank you. Wow, kini. Bugnaw gid siya. Pwede ko mo standby sa kadali, ma'am? Dito eh. Dagan niya po mga onderiya, ma'am? Dagan niya po mga onderiya? Ah, sige, salamat ha. Yan mga kabaro, no? Padayon sa baktas, nakainom na og tubig. Karon mga kabaro, oy! Tingin, ang hapon ma'am. Oops. Ano yung mga kabaro, no? Ang mga kabaguhan dali lapita mga kabaro, no? Siguro mga kabaro, maabot ako itong tumoy sa kauras. So, pwede mga kabaro, mga kabaguhan pa dali na itabo mga kabaro, no? Kanya, padayon tagbaktas mga kabaro. Apan, oy! Oy, may nguna lang ko, oy. Daplin ta mga kabaro, no? Kaya may nag-leak nga tubig. May nag-leak nga tubig mga kabaro, no? Nya, siyempre nag-leak ang tubig mga kabaro. Sayang po, ang dalan, basa. Okay. Nya mga kabaro, no? Padayon magbaktas. O ato pa ning pang tanaw ning nadiya sa unahan mga kabaro, no? Ug unsa pay naa sa unahan ning Catalonan Grande mga kabaro. Duha ko ning Catalonan mga kabaro, Catalonan Pequeño katong daplin sa kung wala ko na sayo mga kabaro, no? Katong daplin sa highway nga paingon og Bintal, Catalonan Pequeño o Catalonan Grande. Okay. Nagluyo ra ni siguro ni mga kabaro kung wala ko na sayop, no? Nagluyo ra ni. Oops, may nadiri ah. Hoy. Ay hapon te. Uy, linyahan sa mga litsunan. Og. Muna yung mga kabaro, no? Doon na punta sa ilahang Catholic Church diri mga kabaro. Uy. Doon? Ano kabaro? Uy. Pupunta na diya mga kabaro. Print shop. Saan na ito mga kabaro, no? Uy. Punta na makasulod daw. Ugunsa na nga ka-bird court, no? Umuwi nakabutang sa gawas. Siguro mga kabaro, ka-bird court na sa simbahan mga kabaro, no? Kung wala ko nasayop. Sa pagkakaroon mga kabaro, atong sorry diri ah. Tanaw na ito mga kabaro, no? Kung sinaa. Oops. Sinadria. San Isidro, Labrador, Paris. Mo din diri mga kabaro. Yeah, musulod ko ya ha. Mo ni mga kabaro, no? San Isidro, Labrador, Paris mga kabaro, no? Diri. Ang ila din patron diri sa Catalonan Grande mga kabaro, no? Nya. So, nakita na mga kabaro, ano yo? Uy, Paris, nya. Simbahan. Ano yung kabaro, no? Ang diri nga entrance sa simbahan na po entrance na dito Pikas. Sa paharan mga kabaro. Uy. Dito na sa kuha mga kabaro. Diri ta sa covered court. Na po covered court mga kabaro. Nya. Oops. Tong agi-agian ni diri mga kabaro, no? Uy. At nisintay mga kabaro na basketballan, pero sa karon murag wala gid siya ginagamit kay kini laging tungod aning pandemic na mga kabaro. Oy. Nya Paris office, nya simbahan. Og diri tanaw nimo ang ilahang dagway sa simbahan mga kabaro. Mana mga kabaro? Kung sa layo nindot pagkatrabaho mga kabaro, nindot sila og nindot og dagway mga kabaro, no? Nindot ang idea sa building mga kabaro. Nya mga kabaro, no, magawas ta diri mga kabaro og magpadayon tas pagbaktas, no? Pero diri na tambalik dito sa tugagian, diri na punta maagi. Oops. Oops.
Starland International School Davao Branch. Uy, unsay mga kurso nga ipang-offer diri? Ano? Dili di siya, unsa ni tanaw na to mga kabaro no? Kung ang naalan diri preschool, elementary, junior and senior high school, Starland and excellent curriculum K-12 ready. Ano yung kabaro? Facilities and resources. Okay din na to, basahon tanan no, kay mahurot tong oras no. Diri day mga kabaro no. Nya giatubangan og simbahan. Nya mga kabaro no, sa makaduha mga ikog pasaylo ni Kuya Hunyo no, nga shout out sa imo ya no. Sa unahan naman itong Santiago Village Kuya. Sa luwa ko kay nagsugod ko sa barangay. Sabi na ko kung magian lang ang himuhang kuan, pero sa pagkakaroon siguro basig i-construct pa to dito. Pero sige lang kuya, kay ako lang sigurong butangan og clip kuya kung unsa nay panghitabo kuya no. Una kay FB kuya no, i-add ko sa kuang FB account kay i-send na ko sa imuha ang clip sa imong area kuya. Kung na kay FB account kuya, i-PM sa ko kuya no. Mura gyapon akong pangalan sa FB kuya, Andy Piezas. Oops. Mo ni kuya. Oh. Nya mga kabaro no. Magpadayon tas magbaktas mga kabaro. 21 minutos mga kabaro no. Sa pagkakaroon lamin na kayo ng hapon. Oh, hello. Ayun mga kabaro no. Ang mga tao diri mga kabaro friendly kayo kay makita og nag-vlog. Muhay. Muhay nga na taga Davao, friendly ang mga taga Davao. Oops. Kabaro ay gisrado na yung main entrance no. San Isidro Labrador Pares. Yan mga kabaro no. Founded by May 14 year of 2000. Na okay. Yan mga kabaro no. Padayon ta sa pag baktas-baktas dari Lapita. May hapon sa inyo ha. May hapon. Oops. Sa 22 minutos akong gabaktas mga kabaro. Sa nakita nako no, sa nakita nako og ninyo. Dili pa kay tag-as og building ning Katalunan Grande mga kabaro no. Dili pa kay sa tag-as og building, pero sa ngadto-ngadto mga kabaro. Siguro moabot ang 10 years o 15 years mga kabaro no. Sa nakita lang nako mga kabaro ha. Kaya dili mo kayo sa layo sa downtown mga kabaro. Kini siguro nga building mga kabaro no. Sikan andana ra ni karon. Pero sa ngadto-ngadto mga kabaro, hoy siguro mo taas pa na mga kabaro no. Mo 10 story na ni diri mga kabaro. Tagas sa kining building. Sa mga karon. Hoy. Mercury Drug. Ug unsa pa na diha. Padayon na to. Uy. Ang Petron mga kabaro no, napod sila sila convenience sa Petron no. Yeah. Okay. Ang angga man gud ni ko ana kabaro ni Sir Paulo pulong mo na og makita nimo na mga night tent nga mga pulong-pulong. Kan Sir Paulo nagikan mga kabaro no. Sir Paulo Duterte. Anak na ni sa ato ang mahal na pangulo mga kabaro. Oops. Og sa pagkakaroon mga kabaro no, 23 minutos na ako nagbinaktas mga kabaro. Hoy. Hinggawas na gid akong singot mga kabaro no. Oh. Ato sang imnan og tubig. Mga kabaro. Pag nasa layo, pag motor ka, wala makita niyo mga kabaro. Hoy, Monte Maria Farms. Oops. Yeah, mga kabaro no. Mo inom tag tubig mga kabaro ug pahulay kadali. Hello te, may ngapon. Te, mo inom sa tubig te ha. Pumuta sa inyong mangga oy. No, mga prutas niyo ba? Asa pa nagikan te?
Tagpila pong kilo aning mangga ninyo sa Bangkiruhan? Magkiruan 90. 90? Mau ba? Barato na rin no? Kamera te. Puta eh. Yati, dagan salamat ya. Ha? Thank you po te. Uy. Muna yung kwaro no. Ning hapit lang ko mga kwaro kadali kay iniinom ko tubig. O kung saan na mga kwaro. Mga kwaro. Network Bank. Ang Network Bank mga kwaro no, napalit na sa BDO. Muna siya nga BDO Network Bank sa Katalunan. Na Goldilocks. O mga kabaro no, padayon tas pagbaktas no. Ato panintanahon diri mga kabaro kung sa pay mga anaa diri mga kabaro no. Uy. Aday mga kabaro, sani. Dali lang mga kabaro, mangita tag plaster. Kabaro. Paseo Grande. Unsa kay ning nasa Paseo Grande? Oho. Pwede na mo sulod. Space for rent. Tara na ito ang baro no? Uy. Okay. Commercial building siya mga kabaro no? Ang Paseo de Grande. Oops. Yan mga kabaro. Paseo de Grande. Mutabok na ito mga kabaro no? Sa pedestrian. Oops. Ay nagmay mga kabaro sa kawaso. Paseo de Grande. Oy. Kung saan dito ah. Oy. RMR Barbershop. Pizzano. Sabon Depot. Huwag ka na sa atbang mga kabaro. So nakita na ko na sa atbang mga kabaro no. Tag first permirong andala na ni mga kabaro para diri ah. Pero 10 years o 15 years sa makaduhan na akong istorya mga kabaro. Basin makita na nato nino sa next vlog na ako. Siyempre tanan akong gipang vlog mga kabaro. Tanan akong gi-vlog. Ako ginang balikan no. After 15 years or 10 years, ako nang balikan kung unsa na po yung mga improvement sa lugar mga kabaro no. Uy. Dales Eatery, Bulaluan, Balbakwaan, halo-halo ug uban pa. Wow, namo diri mga kabaro no. Pwede mo mohapit diri man. Udto. Kung unsa na diha mga kabaro. Oops. So kita na ko da mga kabaro. Daghan po og mga tenant mga kabaro no, nga mga klase-klase lang ang ipang negosyo mga kabaro no. Nya mga kabaro, dili na ko moagi dito mga kabaro kay padayon sa baktas mga kabaro no. Uy. Pag-ibig Heights pasulod. Amo ni Pag-ibig Heights diri mga kabaro no. Pasulod. Oops, pagkakaroon na kabaro. Yeah, may hapon. So nakita na ko mga kabaro no. Sagikan ta sa barangay Katalunan. Grabe no. Mayon jud ko. Siniagi ko diri 2017, dili pa ginihingani mga kabaro. Wala pa kayo mga establishment nga bag. Karon daghan na bagkos kung pananaw mga kabaro. Unsa ni diri ah? Oops. Kabaro. Motofit Master o Choice Smart. Siguro kini sariling building na gini sa Choice Smart NCC. Pwede na tamo sulod diha mga kabaro no. Kabaro. Oops. Pero sa nakita na ko mga kabaro, nabot ta diri sa tumoy. So wala pa yung oras ato pa dili kayo layo atong gibaktas no. Uy, kani Cebu Massage. Barato raw, 109 AM to 1 PM. Gasolinahan. Nya mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Og unsa pay naa dito sa tumoy no. Hoy, ay sounds mga kabaro. Mudagan ta no kay nice sounds patay. Dagan ta. Oy sir, may hapon. Dagan ta mga kabaro. Nice sounds ito mga kabaro oh. Pasi unyag mga copyright. Dagan doon. Oops.
O unsa ni mga kabaro? Hoy. Ah. Unsa ni na diri ah? Hoy. Unsa ni diri ah? Hoy. Aha, murag excited ko ah. Tara na to mga kabaro no, kung unsa ni na diri ah mga kabaro no. Kay sa nakita na ko mga kabaro, murag na-abandon siya nga lugar mga kabaro no. Oops. Phoenix nya unsa ni diri ah? Soriano Building, Pinongs. Unsa ka ni diri mga kabaro no? Wala na abandon na yung mga tao pero wala kayo ginagamit ang area mga kabaro no. Og sa karon mga kabaro, musulot tag magpangutana na mga kabaro. Pinongs na mga kabaro nya. Checkpoint area no. Usa ka musulod diri sa Catalunan Grande. Davao City Police Office control point na mga kabaro no. Nya. Oy. Pang-agita mga kabaro no? Kung unsa ning diri ang mga kabaro. Oops. Pwede mo suda makakita rin. Ug asa ang dalan. Mangita tagtarong nga dalan. Kanang plastar yun. Uy. Mga kabaro. Basig sunod akong balik mga kabaro. Open na ni. Parintahan na po ni mga kabaro. Daghan na po mga negosyante diri kabaro. Unsa ni diri ah? Murag bag-o mugod ko ang pananaw. Bagos pananaw karaan ang building. Wala jud siguro ko nakapansin no kay nagsakay kog motor. Mo ni nakalami aning baktas-baktas ka mga kabaro. Kaya naman na kay mga lugar nga wa di mo naadtuan. Magian nimo nga baktason nimo. Unsa ni diri? Daw. Unsa ni? Oops. CY1 configuration year 1 Rimasi o Rimisi? Rimis. Pwede mo sulod diri ah. Unsa ni diri ah? Sa ta mo sulod magbasa-basa sa ta. Basig. St. Francis Xavier, the Major Seminary of Mindanao, Seminary Road. Sulod ta mga kabaro no. Sulod ta no. Kung unsa ni diri mga kabaro no. Siguro mga kabaro seminaryo diri na mga kabaro. Seminary nga daplin sa kalsada mga kabaro no. Oops. Uy! Tukoy! Uy! Tukoy! Sir, may hapon. Unsa ni diri sir? Seminary? Mga mga seminaryo diri no? Okay. Nakuan lang ko ba kay ang building yung karaan gud. Oo. Daghan po estudyante diri sir? Wala may karon din ito, may sa main. Unsa lang ni na diri karon sir? Unsa lang ni na diri karon? Mga first year. Mga first year kasagaran na diri no. Sige. Tingnan ko maminaw mo gay ko sa dalalayo sa. Dito po ko sa barangay gikan sir nag-vlog mo gud ko. Gilipot ako ni diri lagi. Bye-bye na ko ning dalan diri seminaryo po ka diri sir. Sige. Ay, sir, father na lang ako itawag sir. Wala pa, pampon pa. Hapon, pila na katuig? Wala pa, ko na po 5 years pa ko sa seminar sa confirmation. Okay. Dugay-dugay. Pwede ko malibot dito sir? Sa area? Ginatuan na ba ni? Sige. Salamat kay father ha. Father na lang advance sig puhon makita ta ba di ba? Sige, salamat ka tungod. First year to no dito no. First year kabasa ko na. Father. Salamat sa seminaryo gid siya mga kabaro no. Bantog nakakasagawas. Ug agian nimo siya. Perting ningawa og diri ka. Diha puga magbasa kag libro. May kahoy nga dako. Wow. Perting bugnawa. Sa pagkakaroon mga kabaro no. Padayon sa pagbaktas to. Seminary din diri ay. Oops.
Nya mga kabaro no, padayon tas pagbaktas. Wala mo ko kabalo mga kabaro nga. Sa gawas magod sige na agi diri mga kabaro, abi ko abandon niya naman. Pertigyong mingawa sa madung lang ako mga kabaro, mga sakyanan lang. Nya sa karon mga kabaro no, nga nag-vlog ko nagbaktas-baktas. Ako gid siyang na agian kabay diri ah. Hoy. Baktas-baktas na mga kabaro no. Sa 35 minutos akong pagbaktas mga kabaro no. Kung naabot mo diri sa 35 minutos wala na init. Wala na init mga kabaro no. Yeah, may hapon ya. Vlog ya. Unsa ni live at mo unsa ni nga building diri ah? Basta man sir, nagpaliman sa kung dili pa pandemic ani paligyan niyo og mga page. Ani ba, kurag daw palingki gani. Oo. Pero wala pa man na kon kay pandemic pa man ko. Di ba inyong minya sa Mungkayo no? 25 5. Sige, sige. Kaya man man ko diri frontliner man ko. May kay asa ka diri? Diis lang ka. Diri tamang para kay may mga kauban ko diya. Okay. Daghang salamat ha. Salamat. Yeah, mga kabaro no. Uy, tama gidi ay. Kung siguro walay pandemic mga kabaro no, daghang kay magrinta diri na mga kabaro. Ya, parking lot din diri tunga. May mga sakyanan ang mga tinan diri pambutang mga kabaro. Sa pakaron mga kabaro no. Padayon tas pagbaktas no. Oops. Ato pa ning tan-awon kung unsa pay naa diri mga kabaro no. Ganina mga kabaro, nagmotor ko naining sugat ko ano. Ato pa ko tanon no, pilang kilo ang ilahang pasayan nga dagko. No. Kung pila ka kilo. Hoy. Alam niya na sa angin diri mga kabaro. Kaya naman nay mga kahoy mo ni nakalami kung nay mga kahoy mga kabaro, nay mga mangga, punuan sa dagkong kahoy, lubi. Mga kabaro, pero di na bugnawa. Kaya bakas-baktas ka. O unsa ka pa dito mga kabaro. Nakulbaan ba ako mga kabaro no, katong pag-aw-aw sa ero mga kabaro. Kulbaan ko kay daghang ero niya dagko. Nakapatay, 1 kilo lay ko ha. Yeah. Pilang kilo ana? 100 kilo na. Ha? 100. 800? Asa man lagi? Unsa isip pangalan niya? Sugpo. Tong Tagalog. Unsa Bisaya? Tansat. Ha? Tansat. Unsa sa Bisaya? Lukon. Asa man niyo nagikan? Pagadian? Di na presko kay gibiyahe man. Presko ka pagadian. Ay, giaysa no. Hindaw nabuhi, una pa bay. Ayo. Presko pa siya kay ano man. Nagkuha no. Siguro ang isa ka buhok siguro ay buhi pag din no. Patay na no, pero mulihok pa ba no? Mulihok patay. Kana siya 1 kilo na. Wala pa ni kabot sa kilo. Mga pila na? 7 grams. Pero hapit na natin nilo eh. Gatang itambil. Tambil ka ni. Ay, isa ka. Iyo no. Okay. Salamat ya ha. Taga-asan mo? Taga-Davao rapod mo? Sa Pagadian. Uy! Kalayo ganin niyo. Sige. Salamat ha. Koy, kauban mo? Nag-usapan ka dito? Salamat ha. Yan mga kabaro no. Padayon na sa pagbaktas mga kabaro no. Pagadian dito sa kuya mga kabaro no. 800 ang kilo kung sa Bisaya. Lukon, kung sa Tagalog sugpo. Amot mga kabaro no, kung tama ba to ko ang kuha no. Kung sa Bisaya Lukon, kung sa Tagalog sugpo. Comment lang mga kabaro no kung namali ang inyong kabaro. Iya mga kabaro no, siguro diri na nako potlo na ko ang akong vlog diri sa Katalunan Grande ug mangayo pug pasaylo sa nag-request no nga si Kuya Hunyo nga ipa-vlog ning Katalunan Grande apan tagaan i-add ko sa FB nya tagaan tagag clip yan no sa inyohang lugar di lang nako i-appeal sa vlog
tagaan taga clip ako tong lahuson karon no, akong videohan. Lahuson ako to. Kay kini magud ako ang vlog ya. Pasensya kayo kay wala man ko ni edit. Wala ko na dili ko ganahan og nadaghag edit ang vlog ko ya mo ni nga ako na lang to videohan karon. Tagaan taga clip ato akong ihatag sa imo ang FB kung imo kong i-add sa FB mo ra man gyapon no akong pangalan. Wala ay nag-number 4 dito kuya nga payat ako to. Nya mga kabaro no, daghang salamat sa pagkuyog no sa 40 minutos na ako nga pag-vlog diri sa Katalunan Grande. Daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro og see you next vlog.